pa sa ako tubaan, oy. Usa man ako diskarte ron para managan ako customer. Ay, tama. Magpapritis ako sa akong tuba. Tawagan sa anak ko to ako kailan ng mga chika, be. Hello? Oh, asa mo? Magpapritis ko sa akong tuba ba? At tumodari sa akong tubaan. B, asa man atong going ron, B? Laay kay ba? Lami kay magpadagat. Ito, B, no? Laay kayo, B. Lami kay magpa-vitamin C. Hala, tayo sabi, kinanawag si Boss Inchik ba? Hello, boss? Nangita kag brand ambassador sa imo ang tubaan? Kay magpa-pretest ka karon? Sige, sige. Eka na, B. I-grab na to na kay para natin racket ba? Tara, go, tanak, B, para napuntay lingaw. Tara, tara. Asa na ba to ako agitawagan, uy? Kaya po nila naabot, uy. Hala, tubao. Walong pa sa mga chika, uy. Syarog walay mahalin tubaan ni ron. Ay, tura si Inchik, B, oh. Nagpaabot na sa tuwa ba? No, gani. Tara. Tara. Ay, boss. Uy, kamo to ako gitawagan? Oh, boss. Kami to, boss. Say, buhato na mo, Boss Inchik. Inyo buhaton. Dito ang plastar og tuba sa gawas kay para inig na mo agi. Makakita sila na naapritis tuba diri, Dali ara day, B, uy. Oh, nara ang tuba, oh. Iplastar niyo ni dito. Kamu na bahala entertain sa mga customer, ha? Sige, boss. Kami na bahala. Oh, para mahalin na tadaghang tuba ba? A few moments later. Aya ni Kuloy. Ganiya ratad kuandre ba nya? Telingaw ni. Gimingaw na bugog adto dito ira Inchik ba sa iyang tubaan. Nah, mas maayo pa pre kay lami kinagtuba si Inchik bay. Nya, ano may plano ninyo? Libre kami. Abi to cool, bre, mi cool, kami may kwarta ba. Oh, sige, may problema na. Tuba naman yung kalipay day. Gini, kaya naman kita tuba ni Inchik mo. Lami kitong bahal Inchik bay. Andam ginang budiga ni mo koy, kay lami kay tong tuba ni Inchik dito. Moman. Kasi basada na ako. Naan naman yung mga chika ni Inchik bay. Hala, walo pa na ba yoy? Hala, B, naipadulong customer. Gwapo tong nakaputi, oh. Oh baby, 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 my baby, baby. Hi, sir. Nami free taste to ba? Babasi, gusto mo matilaw? Kini bay, free taste bay. Nya, unasan akong tilaw ha. Dara, sir, oh. Tilawi ang tuba ni Inchik. Bitaw no? Murag lami jud di ba? Lami jud oy. Kami pukul we. Bitaw cool. Ta. Gwapo ha, jud sila nakaputi, oy. Ako'y sir ba na, bibi? Ako, Rabi, kibet. Hay miga, patilaw kami miga be. Sure, kaya sa ako matilaw. Adi sa tuba ba? Ay, abi na sa kuha. Shota na lang ni, oh. Lami amo miga oy. Oh, musta man inyo ha, pritis dari, Chik, wala man sila ni palit, uy. Igo raman sila ni tilaw sa pretest. Igo na sila nakipritis. Sige, sabay ta ko, Tara. Utangan ako na tubig para makabalos pa sa ila, ha? Amin na, Dili na mong palit, ha? Sagulan ako ni tubig, bi. Oh, ikaw na bahala dito, ha? Sige, Chik. Ako na bahala. Shot pa mo, oh. Bitaw. Sige bi. Oh. Basta manginom og tuba, uy. Sagdira na sila, bi. Makaigit-igit ra lagi na ron. Nya, murag nalipong naman ta. Pasi na ta. Tara. Emsa, asi dungkoy. Oro. Bitaw. Oo. Nagusama ka na ako eh. Tabang nakit-ikit ko, tabang.